So guys, nipalit ko na ni. Kaya na ako ipangkuanan. Nala. Na, makibara mo. Jadi na ako nadawat niya. Hala, kinuko. Na ako'y pinaskuhan. Madam. To Queenie Burato, Merry Christmas, Happy New Year from Matesa. Thank you. Mikado. Yun guys. Sarap. Salamat Matesa. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys, Kinangkin Family Vlog. Kung wapa ka subscribe guys, please subscribe, like and share and pindot tayo mo notification bell aron masundan minup kada adlaw guys. So for today guys is mo tumig market. So sa gunsun taron nga tong market kay naami nga tuon. And then napukoy hatod ni Madam. So ako na mo dani guys ni abot dadto. Anay hatag ni Madam. So dihara man iskon guys adto ning gilain parang Madam dato ang gisod sa rep. So karon hanay hatag datong Madam karon. Ga. Human naman kog bayad sa obligasyon nitong Madam, so ano koy obligasyon ni Madam. And then hanang sang karehang ihatod ri isang bahin. Kapag gihuwat si Unik ka og si Elia, madad si Elia guys kay nako ipasukod nga sandal ni Kim Kim. Jadi mo ko magsaba ni jang moyang paliton pud. Kay nang nangadyo lagi jag sandal. Kay ganahan ko jag sandal. So kamo na dyan mga artist Elia guys. Na isang daghang sapatos. Na pinada ni Ate Josephine. Kung nanago nakasapatos guys, tulo ka parisan kang ate. Kamatesa na apod. Marili na apod. So pastila nangadyo isang sandal. So ano naman yung pamilian dadto. Og na maarang sa isang tiin nga cute kaadyo buyag. Pastilan. So bani mininjo karon guys. We're going to the market. We are going to the market guys. Kay mangumpra po kog digit dari kay wala tay magic. Kung sa panang uban diha. Naghanap iwa guys, Lucky Me, mangkuan so mo halinin dari mga mo halinin dari guys. Lucky Me, mga Central kape, sabon. So mo dinay madali-dali dari suok-suok. Dari guys. Mga tang Central ko na laman. Ana na may nabilin, kay kare mo maring gamiton. So kare na may nabilin. Ngita ta dari. Lucky Me wa na hurot nang Lucky Me guys. Ang palit purong Lucky Me. And then Energy nga milk na pod. So bani mininjo karon guys, matong merkado. Naghuwat pa ko nes Unika og ni Kim Kim top sila ubos. So guys, mato na mi. Kada pud mi hatod ni Madam. Tapos merkado. Kita gets ta guys, ito ila Madam. At Kim Kim ya. Pagati Unika. Laga mga agyanan. So kung nagkalbaryo dari. Nami magugagyanan na mo dari guys. A few moments later. Kiwi beef of chicken. Naga apili ko og daw ni. Katulak ko buwak ba? Lamrang. Mura sa mga kadagos guys, isang mga to ilang Madam. Ay magunang mga kay ano mga langan mi gadto. Energy milk. Ano gisto? Oh. Ay gisto nito. Dai ano kadagos yan sa na? Ay na adi ay. Dai lang gisto guys, katungkong flavor orange. Pila na isa ka kartong gamay. Hindi pa? So, mara to guys, ang i-order ni Madam. Order, hangi kumprang Madam. At so, kalimting ang pinaskuhan dam ha. Ito man pampagwapa? Ano na, pampagwapa kay magwapa tagsamot. Bitaw guys, joke na ba dyan? Basta nito, pag narapin mag-high blood ha. Katahang bubunlan, wako kay ambot, ano saan eh? Magkuhan kasi kong limonsito, unsay naguli. Katahang bubunlan, buyag. Di bitaw ni katad sa kalit. Nakalanghap si Rukog abog. Wato raming Madam karon guys, yung isang bahin dia. May sudari. Ang tataod. Guys, na may ilang Madam. Dam, na ipaniod to diha. Aray. Surprise ang buta din. Dari may maniod to ilang Madam guys. Kay lami sa lagsuga.
Palit ni ganiha og kuan. Nami among sudan as Sa inyo sa dandam. Kay dahil ning suroy ganiha og tanang ka. Tanay sagol bulinaw. Lar, lami guys. Kay na sagol bulinaw gilang nang ka. Masalinis ate kay arnami amas ka. Well, match din una. Di ta na mo masalinan. Ano ba to? Di kay kailakon man amo na lamang gibinlan. Grabe ba? Desident salinan guys. Kay kahilakon mangibinlan. Pero madam guys, sa apilan hang sidlanan kan aray sa. Inuulan sa mna si Jawa. Di damay ko di ang gibilin ba nakalipat naman ko gas gahapon. Ang si Jawa. Lagi pagkulin ulo di aram daig na nang mo. Hagi lain. Utadani oy. Cha? As madam mate sarang taong lipaza. Grabe mauwa po tadani. Ay grabe. Di ba na daghan? Sakto. Wala oy grabe. Wa masalinig pansit mga kuan kay Ala ma'am, salamat sa Hi, Mom. Belated happy birthday. Amping diha. Amping sa kanunay. God bless. Salamat sa pagki. Isa ka bawnanan. Uy, nakabala pa mga gadget. Di gihiwaan na yan. Gihiwaan ka na datog paniguro. Hangiwaan ni kang gibutang natus. Gahapon imbis na nga rimi. Nakalipat gazug ko. Ambot nawasan na ha? Buwan maghapon? Gabunak-bunak ang kalibutan lagi. Ibalhin na laman na ikaw ibalhin na to. Hi, Mig, wala la ina. Kuya, wag isang iring guys. Kaya blue ang pikas mata. Nara ba ko ingan isa unang iring, blue. Ano ba? Saan man ron? Ambot asara. Lagi Gawat to. kuan man gihilabtan. Blue ag isang pikas mata, isang pikas green. Guys, cute ng iring. Makain na si Ja. Ato pa duga nga gisong bilbil. Kaya naman ka na yung bilbil. Makain lagi. Wala ka sila imong duha ka layer. Nahimo ng tulo. Maproblema sila. Nah, gadget. Saan ni gadget? Majulo na dam. Rugangan gadget. Ikaw ka na. Pagkaon. Nay, tabok na to dam. Kaya wala sa ni balik. Nakay kuan dani kanang ay. Dam. Nakay hukot dani tukoy. Tukoy. Kanang daka-daka na gupod sa tukoy. Nangita ko hukot ni Oreo guys, kay si Oreo nakabuhi ganina. Nakuha na isang hukot, gabuk na. Nangita ko dari hukot. A few moments later. Guys, mga snack sa Miss Kim Kim, si Oti Unika. Snack ta. Snack ta nito. Snack sa mi guys. Ito na mi tatad muli kaya pa mi tuon. Snack. Kanakin kaan Kim. Kanta, snack sa taninzo. May kuan, may pan. Man may palipog. Panakit guys, kaya na may lutuon. May lutuon sa Kapag-April Victorina. Kanta ninzo, ya. Banana cake. Banana cake? Mo ba ni? Banana cake. Kanta. Yan guys. Yan guys. Agin mo? Ano pagada na? Lagi nga lang. Lupit sila guys. Lip dan mas bibi. Kim. Nakatang sa kuto ha. Kan Kim. Tubig ray pares ni Kim Kim guys, kaya di pwedeng soft drinks. Gamay lang. Nagastanda ka ng pan. Ote. Nagastanda ka na ka ng pan. Pili laman mo ka sa itong ganahan. Aga Kim Kim, banana cake. Banana cake imo day? Lami. Wow, lami kaso. Bati Kim. Diyan namin tataduli guys, kaya na pa may ipasukod ni Diyan at itong arang bato ni Diyan. No? Diyan sa Miss Mercado. May span guys, may Roy's Big Shop. May dari lingkod-lingkod kaming tolo. Pito, idang mga balloons to. Palitan niya sa mama. Ang sama palitin? Mahal man, ang sama. Mataban ras hangin, sayang. Ikot niya nga ni, pwede mo to. Kapag kailangan mo ba? Tapang. Buhay tapang. Aw. Mubalik rami ila madam sa guys. Kito pa mangibilin nagbonanan. Kaya nangumpraman mi. Ito may nangumpras pikas tindahan. Tamang kaganaan. Kaan ako busog naman ko. Dali aram sila mabusog. Kapag guys niya. May pandikoko. May springan. Tilaw tag pandikoko.
Nagpandikuko guys ah. Pandikuko. Ha? Ba? Dali na makabusog ka nga. Wala na makabusog guys. Ano man? Ano man yung magilawa? Kay? Labag! Labag! Na may lasa. Amis! Aslam. Ano ba na maat magnahong? Ano man? Sa day lasa di ay, bibi. Sa day lasa dani. Ngijaw magnahong ni Kim Kim. Saman to day, sa day muna kuanan. Ni? Balik mo pa pisaw. Ako. Uy, tag water na. Na. Aslam. Aslam man. A few moments later. That is bye guys. Wala ko mag-video ka doon sa merkado kaya kumalisod ko kugas ni Kim Kim. Tinatuog niya. Na ning mata naman kapalit si Zadari dahil ang favorite. Ano na. So guys, ning palit ko na ni kay na ako ipangkuanan. Nala. Na kay bara mo. Jadi ako nadawat niya. Hala ginuupo na ako'y pinaskuhan. Madam. Hala. From Madam. Salamat ka so Madam. Merry Christmas. Advance Merry Christmas. God bless always. Thank you, Madam. Yeah. Hala, na ako'y pinaskuhan guys. Insan na ninabrihan guys. Ini Christmas na. Oh, ano pa kung maigo ba na? So, dara ka mang karga guys, dia. Ngompraman mi. Alright. Wala, naghanan ng pabuto. Kinkin, okay na yung pamati. Okay. So, ito na guys, amo na pang nahatid kang Madam. Yada po daray among mga pinalit. Makakita na mo dani ka man. Kung nagtagsa-tagsa. Kung itatalad po. Ito. Guys, kay kuwang og tagsa kabasiyog among kuwag tagsa kabasiyog atong Pepsi og RC. Uy, naghanan magmanok na rin. Nuhak pa. A few moments later. Guys, na ining abot. Ni ay ning abot ganihang kadlawon. So, di ako may nakatagbo dani guys. Ipapagabi mo ning tagbo kay lain naghang pamatis ang lawas. So, di ani abot guys. Gipadaan ni Mate sa gikan sa Manila. Dera. Thank you, Mate. Salamat ka Ajo. Si mong gipada nga na puro chocolates. So, ganahan ang mga chikiting dani guys. Sa tanan paning-bahin sa mga bata dari. Wow. Sa Kim Kim. Wow. Ganahan ka dani? Do you like it? Wow, salamat and Merry Christmas sa naghatag dani. Tanong ko day. Ana. Thank you. Thank you sa nag-give na. Yan na, Mates, nang abot na ang chocolate nga imong gipada. Salamat ka Ajo, ni Kuya Santo. Salamat ug sa nagdadi ni Ate Neri ug kisa patong ko kakwas ngan sa Zambana. Salamat ka Ajo. Sige, Papa Gabriel may tagbo ganiha kay lain sighang lawas guys, murag at nga sani ba. So, diyan na. Salamat ka, Mates. Imong gipada nga chocolates. Alright. Yan na, guys. Agbibi na, ma. Lipay? Lipay ka? Happy? Di pa labi. Di pa labi lagi. Di pa labi lagi. One lang, ha? Okay? Salamat. Arang gazuk-gazuk kuan, guys. Lamiin, ha? Sweet ka, Azu. Thank you so much. Merry Christmas. Mates and Kuya Santos family. Merry Christmas sa inyong tibok pamilya, Mates. And God bless. Salamat ka Ajo sa imong gi-share nga blessings dari na mo. Thank you so much and God bless you more. Daghan pa mo balik nimo nga blessings, Mates. Thank you. Salamat ka Ajo. Nanami palihi ni kay New Year. Palihi tag tamis. Ngayon man sila guys, nga lami ko nung nga ni magpalihi og tamis. Nay nakabutang guys. To Queenie Burato, Merry Christmas, Happy New Year from Matesa. Thank you. Salamat ka Ajo. Lipay gazon ko. Lipay pong mga bata. So ata na po ni dani atang bahin-bahin ni guys. Magbili na may gamatoy dani para sa mga pang New Year. Sa? Matang ako na Kim Kim guys. Ano di? Good. Tanawon dari sud guys ya. Alright. Wow, di na guys. Di na. Wow. Hala, daghan na kasud guys na. May Hershey's. Na isa ni Kisses. Wow, lamia uy, di apod.
Wow. Peanut butter. Wow, kompleto siya guys na. Salamat ka Azu. Mana? Wow, kalami sa kisses. Wow, ang mga kuya guys kaya ito man tusod nangatog. Natug ang mga kuyas. No, inja na sila guys, inig mata nila. Di pa palabi kay ang tonsil sa bako. Alaga sa lamian ah. Wow. May ka Azu uy. Grabe, natagak na. Grabe naghana ka Azu guys. Nagbaha ng chocolate dari. Tari ko an. Paslingkuranan siya. Salamat ka Azu. Salamat. Unsa? Salamat. Grabe ni Paz ang Kim. Nga ni oy. Kisses. Sakto na to, inap na tong one. Ito na isod. Okay, then na guys, sarang naghana ka Azu. Thank you so much Mates. And Merry Christmas and Happy New Year advance. Kuya Santos, ug sa nagdadi ni Tiniri. Thank you so much. Peanut, sumatilaw ta guys. Wow, sa may flavor, peanut. Wow, sakto na ha. Inap na ha. Okay, sumatilaw ko na rin guys, kisses. Ngipon, mag-brush your teeth ron. Yummy. Sakto na kayo nakakaan na kag-chew. Ha? O diya guys, tilawan natin ang kisses. Ami kado. Ami man din guys, basta chocolate. Ami laman ta palabi kay delikado. Tilaw nga ni ma. Yun guys, sarap. Salamat na Tessa. Kado. Guys. Ako na. Salamat. Salamat ka Zumates. Thank you so much. Thank you so much. Amping diha kanuna sa New York. We love you. Sa mga Mates. Di pala biya kay agipon. Thank you. Ngano. Hoy, kuwangan. Kuwangan nagbata, ikuwangan. Kuwangan. Pag ina mo water dili, daghan ng water dili.